Maayong buntag. Lain na usab nga adlaw diin kita magkaton. Sa dili pa ko magpadayon, magampo sa ata. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Salamat, salamat Ginoo. Walay tupong imong kaayo. Salamat, salamat Ginoo. Walay tupong imong kaayo. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Kumusta ang ikatulong semana sa inyong pagkaton? Maayo. Si kinsay nakahibalo kung unsa ta karong adlaw? Sakto, karong adlaw, Miyerkules. So kung karong adlaw, Miyerkules, gahapon. Sakto, Martes, Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Karong adlaw, Miyerkules, Oktubre 21, 2020. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, Lubi-lubi. So karong buwan sa Oktubre. Kung karong buwan na Oktubre, ang sunod nga buwan, sakto, Nobyembre. Unsa ang atong panahon karon? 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 Sakto, ang atong panahon karon naglamugdong. Karon naglamugdong. Naglamugdong ang panahon karon. Naglamugdong ang panahon karon. Naglamugdong ang panahon karon. Karon naglamugdong. Sa mga niagi nga mga adlaw, naghisgot kita sa mga porma, sa mga kulor, o mga gidakon. Karon, lain na usab ang atong pagahisgutan. Andam na ba kamo nga maminaw? Maayo. Karong adlaw, maghisgot kita kabahin og mga nagkalain-lain nga mga linya. Importante kayo nga mahibaw-an nato ang mga nagkalain-lain nga mga linya aron kita makat-on sa pagsulat sa mga letra o pagdibuho sa mga nagkalain-lain nga butang. Mao kini ang linya nga patindog, pahigda, pahirig, pakurba, pabawd, ug pazigzag. Tan-awa ang hulagway. Unsa kaha nga linya ang gamiton nato? Sakto, ang linya nga patindog. Karon, ato usab tabangan ang usa ka piso nga makaadto sa hinangkan. Andam na ba kamo? Unsa kaha ang linya nga atong pagagamiton? Sakto, ang linya nga pahigda. Karon, ato na usab tabangan ang usa ka alibangbang nga makatugdong sa buwak. Unsa kahapod ang linya nga pagagamiton? Sakto, ang linya nga pakurba. Lain na usab nga alibangbang ang atong pagatabangan aron makatugdong sa buwak. Unsa kaha nga klase nga linya
ang atong gamiton. Sakto ang linya nga pabawod. Karon ato na usab pagagiyahan ang usa ka auto nga mopadulong sa usa ka balay. Andam na ba kamo? Atong gamiton ang pa-zigzag nga linya. Unsa ganing ang mga nagkalain-lain nga mga linya? Sakto. Patindog, pahigda, pahirig, pakurba, pabawod o pazigzag. Sakto. Karon, kaantigo na kamo sa mga nagkalain-lain nga mga linya. Yehey! Sa inyo unyang unang buluhaton, nga ana ang isukip sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga expanded envelope, inyong pagasubayon ang mga nagbugto-bugto nga mga linya. Andam na nga magtrabaho? Maayo. Nahuman na ang unang buluhaton? Maayo. Karon oras na sa inyong pagkaon sa snacks. Dili na to hikalimtan nga sa dili pa mo magkaon sa inyong snacks, magampo, maghugas sa kamot o magkaon sa snacks. Andam na? Maayo. Nahuman na og kaon? Maayo. Karon oras na usab nga inyong balikan ang istorya nga akong gisukip sa inyong tagsa-tagsa ka mga expanded envelope. Ug dili nato kalimtan nga ang usa ka libro adunay 3 ka bahin, ang atubangan, ang likod ug ang mga pahina. Nahuman na? Maayo. Si teacher adunay nalitok nga mga numero. 1, 2, 3 sa unahan. Nakabantay ba kamo? Maayo. Sa inyo unyang ikaduha nga buluhaton, magkuha mo sa molding clay na ana sa inyong plastic box ug pormaha ang 1, 2 ug 3 ka mga numero. Andam na? Maayo. Nahuman na ba og trabaho? Maayo. Unsay buhaton sa tanan nga mga gamit? Karon nga nahuman na ang inyong tanan nga mga buluhaton, inyo nang isulod sa inyong mga plastic box. 1, 2, 3, una-unahan tayo, 4, 5, 6, kalat ay ligpitin, 7, 8, 9, kalat ay pulutin, pagdating ng 10, lahat ay nakaupo. Tanan na ba nga mga gamit ana-ana sa inyong tagsa-tagsa ka mga plastic box? Maayo. Karon kay nahuman na ang tanan nga mga buluhaton, magampo na ta. Sa ngalan samahan sa anak o sa Dios Espiritu Santo. Amen. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love and trust me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Sa ngalan samahan sa anak o sa Dios Espiritu Santo. Amen.